2,000 years later. Hey, yo, what's up, mga kabingka? And for this video, mga kabingka, naa ta karon sa SM Kikulan, mga kabingka. Mga kabingka, tuon na to tong nagtitrending karon no, nakit-an jud ako, mga kabingka, ang sisig kanto style, no? Kung naay kanto style fried chicken, mga kabingka, kani, mga kabingka, naa po'y sisig kanto style, mga kabingka. So tilawan na to, worth it or not worth it ilang sisig, mga kabingka. Sara, food trip tayo. Hey, welcome back. Another food review, kabingka. So, mao na yung mga pagkaon, no, na dalawa na yun. So, ang pistis na kung worth it ba. Kanina kung ako na with egg, kung makukakuha ng egg. Ah. Ano na to ning kwan? Egg. Egg. Tapos with egg, perfect and rice, no? Meron. Ano mo te? Kaning siniglaw. Ikaw ning kuan yan, it's tuwali. Suka. Okay. Good. Sunod na po ba? Egg with tawag gani? Ano yung karne? Pero hindi mo makita ang tumutukan. No? Bawa, magkikita. Tapos kaning sisig. Yung lang subod. Sisig. Ganun to fried daw. Perfect. 10 over 10. No? Kani, ano? Kanilang ganda rin. Kaning chicharon. Chicharon. Ang, no? Mami. Hindi kayo. Tama yung texture, no? Kaya nyo ba, yung isa, Oh, hindi ka naman po siya. Sisig yung siniglaw. Wait. Ito pa nang isa din. Bawal na na may say yata yun. O mas okay na sa mga katuhilog na pero ako lang yun. I-enjoy ko nila ano ka lang may katak. Pero, may egg. Kasi ganda ilang mga minuto dito ng kabinka. Sige na ba? Sisig, kanto style. Yun dapit sa SM Ikulan, no, sa may annex sa Udana. Padulong sa Bungguyan, baby. Diba? Dito. So, lami kayo. So far, so good. No, ang ilang pagkaon rin mga kabingka, no? Tawagan eh. Basta, siguro siguro taga-gabi, na diri, no? Tumod rin mga sus gabi, no? Para mas okay kayo. Yun. Pagtaon lang ninyo ang ilang stall nila nga sisig kanto style. Kung ay fried chicken kanto style, napoy sisig kanto style. Ayun. Kani ilang buwan eh. Kani kitang buwan na ba? Buwan. Ito. Now, 10 over 10 mga kabangga kay lami yun kayo tama iyang pintada mga kabangga. So, ito pa rin kaon nun. So, goods na goods kay mga kabingka. Kung sa pa inyong ginahulat mga kabingka, atakin mo rin mga kabingka. So, tangi ang akong susunod na kabangga. Ito po si DJ Marsh. And please. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.